Usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello, Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa maluod, nadagan sa panghitabo. Hello, Cebu, maayong buntag, Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Biyernes, pitsa 22 sa buwan sa Marso 2024. Adlaw karon sa atong balaang Bata Senior Santo Niño. Sangan sa akong partner nga si Manny de los Santos Rabacal, ako yung alagad sa kahanginan Malu Inocando Tabar, uban ko ninyo hangtod sa alas 9 karong buntaga sa atong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sama sa naanda na itong ipadangat kini atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, under probe, MCWD money issues. Sa Super Balita sa Sunstar, bodega, bangka, bukid na sunog. Sa The Freeman, as Lua insists on intervention, the Luz-led board won't step aside. Sa Banat News, sa The Freeman, bodega sa plastik na ugdaw, mga mulupyo na balaka tungod sa aso. Sa Philippine Daily Inquirer, Teves arrested while golfing in Timor-Leste. Sa Philippine Star, all Chocolate Hill structures need to go. Sa Manila Bulletin, 1 billion pesos electricity fund for public schools okayed. Investing in education means we are also upgrading needed facilities according to Pangandaman. Ug sa Tempo, Cobra kills student. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mapagbalik ka mo ipadangat kaninyo, mga balita nga nahipo sa atong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs team. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Babae lang ako. Kaya huwag niyong sabihin. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Matadhana akong maging nasa ibaba. Hindi totoong babae ang mas malakas ang kasarian. Siyensya na mismo ang humusga. Babae lang ako. Panahon na para baliktarin natin. Babae lang ako. Siyensya na mismo ang humusga. Babae ang mas malakas ang kasarian. Hindi totoong Matadhana akong maging nasa ibaba. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Kaya huwag niyong sabihin. babae lang ako. Uli kayo sa sitwasyon na kani atong mga anak ita, 5 ka buok nga pobre ka ita. Kung sa awha na to, matuman na to ang ilang pagsa ka mga pangandoy. Ito tagad kayo ba sa mimong tagpare? Kita gitulo. Bagid man ang guys, isa may mahimang Monsignor, Bishop, ug Santo Papa. Grabe yan, Sana! Santo Papa man yun! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, igong supply sa kuryente sa Metro Cebu gisiguro sa Visayan Electric subay sa nasinating epekto sa dry spell. Apan adunay jutay nga aumento sa bayranan sa kuryente nga ipatuman karong buwan na. Ang kasayuran ni Hatun Gian Navarro. Gilauman sa Visayan Electric ang taas nga konsumo sa kuryente gikan sa mga konsumidor sa Metro Cebu. Subay kini sa naglagiti nga kainit tungod sa dry spell ug mulanat pa hangtod sa Abril o Mayo ang init nga panahon nga dala sa El Nino phenomenon. Matod silang reputation manager nga si Queenie Sanchez Bronce nga paigo pa ang supply sa kuryente sulod sa ilang franchise area. Aron magpabilin ang maayong supply, nakig-alayon sila sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP ug Department of Energy DOE alang sa ubang mga lakang kini aron dili na musangpot sa kinalit nga brownout ngadto sa pipila ka bahin sa Metro Cebu. Ato na lang yung iampo and i-hope nga walay mga problema sa grid, no? Kay usasad na nga maka-cause gyud og problems with the power supply kanang naay planta nga maguba, ma-affected man ta bisan pa og wala mini kontrata og power from them. Taliwan ini, ipatuman gihapon sa Visayan Electric ang jutay nga aumento sa bayranan sa kuryente alang sa mga bills nga makadawat karong Marso hangtod Abril. Dugangan nila og 13 sentimos ang residential rate ngadto sa mga konsumidor o 11 pesos and 38 centavos per kilowatt hour. Gipatuman nila ang kapin 1% nga aumento tungod sa taas nga transmission rates nga gipahamtang sa NGCP. Increase sa rates sa NGCP. Nya kay pass on man na si Visayan Electric ang mga distribution utilities man ang makolekt, so appeal na siya sa atong rate. Giawag nila ang mga konsumidor sa Visayan Electric nga mahimong wais sa paggamit og kuryente ning init na kayo ang panahon. Kana aron dili matingala ang mga konsumidor sa dakong bayranan sa kuryente panahon na sa billing. Mabuhat kini sama na lang sa dinaginot nga paggamit og electric fan, air conditioning units ug ubang appliances nga naghatag og kaharuhay ning init nga panahon. Mag-conserve ta usa sa paagi pud ani kay mga blita sa tong mga bintana, no? Kay para let the natural air in. So at least nga kanang makaminus-minus ta sa tong paggamit sa electric fan ug sa aircon. Ian Navarro, CCTN News.
Sa laing bahin, Bangkal Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mag-usa na kabuwan nga nagantos nga walay kuryente. Tungod niini nibuhat og adjustments ang eskwelahan apan nabantayan nga sa maong sitwasyon nakaapekto kini sa mga estudyante. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Felerca. Ang kangit-ngit ug kaalimuot sa classrooms mag-usa ka buwan ng giantos sa mga estudyante ug mga maestra sa Bangkal Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa principal nga si Evelyn Urungan, niadto pang Pebrero 22 na wadan og kuryente ang eskwelahan tungod sa pagkasunog sa ilang meter. Dugang pa sa School Disaster Risk Reduction and Management Coordinator nga si Moises Araco Jr., hinungdan kini sa nagkadaghan nga classrooms apan ang karaang mga gagmay nga wires ra gihapon ang gigamit. Apan hangtod karon wala pa gihapon sila mabaliki sa kuryente tungod kay walay igong pondo ang eskwelahan aron sa pag-rewiring. Tungod sa maong sitwasyon, aduna gyud gibuhat nga adjustments ang eskwelahan. Sama na lang sa pagtugot sa mga estudyante nga dili lang usa mag-uniform, gihimong half day ang klase ug ang mga maestra balik na usab sa tradisyonal nga pamaagi sa pagtudlo sama sa paggamit sa Manila paper. Gibutyag sa grade 2 teacher nga si Johan Torrefranca, nakita niya ang kahimtang sa eskwelahan nga nakaapekto na sa iyang mga estudyante. Kuan gyud siya ma'am kanang medyo lisod na gyud ang mga bata kay ngit-ngit kayo nga to ang classroom dayon ang mga bata kay daghan nang mag-absent mangreklamo kay tabi na ang dili nga side magkod ngit-ngit mo gyud siya. So ang uban mga diri like kung ako ipasuwat mga sa tatubangan nya di na gid conducive ang ato ang classroom. Samtang rekomendasyon ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga iduol ngadto sa Department of Education ang maong concern. So ang ato lang siguro dapat no na ang principal together with the parents duol sila sa kan mamandales kay naman kitay kwarta. Sobra-sobra atong kwarta sa SEF no. Ang atong 180 million naglabad pa ta kung asa na to igasto. So kung kinanglano nila pwede ra gyud no, they can go to my office and we'll sit down, we will talk unsay atong mahimo unsa atong matabang. Gibutyag sa principal nga iya na kining giduol ngadto sa DepEd. Ningon man to naay budget sa SEF lagi ngano mi no. Dayon naaman pud mi approve rehabilitation project dire nya among gipangayo didto nga sa katong niari diri sa amo sa engineering office engineering office nga kanang makapangayo mi adto og amount para sa rewiring kay among problema rewiring desulod. Gawas sa pagpangayo og tabang sa DepEd ang eskwelahan ni buhat na usab og aksyon gamit ang pondo sa PTA. Hoping nga ang MECO mosugot after adto niya nga kanang trabaho ra gikan sa among transformer no sa transformer namo padong sa gitawag og EDP emergency distribution panel. As of now, gikuan pa siya sa kontraktor o sa mga trabahante, trabaho pa. Mukabat og 2.8 million nga budget ang gikinahanglan base sa quotation sa kontraktor nga nagbase ra usab sa electrical plan nga gihatag sa Dakbayan tungod kay gikinahanglan ang pagpuli sa dagkong wire. Sa kontraktor nga in case maayo na didto ang EDP o ang ma-energize na ang transformer mahitabo ang wire nga nasa sulod sa mga school gagmay so dili na siya mo trip off or mubuto ang meter kay dagko na standard na siya ang mahitabo karon ang amuan pong wire may sunugon kay mubagan naman to kay gagmay man so kay ang cause sa pagbuto overloading man so mo nang ilisdan jud siya og mainline nga mga kuan. Hinaot ang principal nga adunay paspas nga makatabang sa kahimtang sa eskwelahan ilabi na karon nga init kaayo ang panahon. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Mandawi City motanyag unyag libreng public Wi-Fi kinilakip sa citywide connectivity program sa syudad. Mga detalye sa report ni Mary Rose Sagarino. Sa dili madugay, mamahimo na unyang makapahimo sa mga residente sa Mandawi sa libreng Wi-Fi. Sa kasamtangan na taod na ang fiber optic sa 14 sa 20 city ka barangay sa syudad ug aduna nay access points. Gilauman nga mahuman pagkonektar ang 20 city ka barangay sa syudad karong tuiga. Tinguha nga makatabang kini sa mga tinun-an sa ilang pag-eskwela sa kinahanglanong research. Mga residente nga adunay online transaction ug uban pa. Usa sa tumong tinguha sa Mandawi gid ang citywide nga connectivity and as well
well as ang atong mga interdepartments kay we have programs but we need to align gid ang atong kuan sa connectivity. So kana gipaningkamutan nato Kinilakip sa city-wide connectivity program sa Mandawi sa tinguha nga mahimong smart city. Mao kini ang usa sa mga gihisgutan ato sa unang meeting sa Information Communication Technology kun ICT Council sa Mandawi. Ato nga nag-create tag ICT Council nga maoy mahimong body to kanang give recommendations to the mayor, plan for the ICT programs of the city, unya to consolidate ang mga programa pod kay daghan na kayo lain-lain sina unya ang to become a smart city dili ra na government, dili ra na ang gobyerno, kinahanglan pod na ang participation sa private. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing-bahin kapulisan sa Central Visayas miauhag sa publiko nga dili mohimong illegal nga kalihukan sama sa tigbakay atol sa pagbalaan sa Semana Santa na panglantawan nga sagad kini mahitabo sa mga nagkadaiyang bahin sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Bisa nakatutok na karon ng kapulisan sa Central Visayas sa ilang pagpatuman sa seguridad sa pagtimaan sa Semana Santa sa sunod semana sa mga dapit nga dayuhuron sa mga langyaw lokal nga bisita apan dili nila lugakan ang ilaga anti-criminality operations. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Averin, hepe sa Police Regional Office 7, kung unsa man ang ilang gihimo sa matag normal nga adlaw, dublihon pa nila ang pagpatuman sa balaod atol sa maong kalihukan. Napanantawan sa Piero 7 nga sa maong nga panahon mogara no sabang tigbakay ilabi na sa probinsya nga tungod ani dunay gitahasan nga personel nga mohimog pagpangrunda aron bungkago ng mga illegal nga kalihukan. Our usual law enforcement operations will continue and that would include enforcement of special laws, no? So manakop og illegal drugs ang police, manakop og illegal gambling ang police, manakop og wanted persons ang police. Aside from securing these places, we continue with our usual law enforcement operation, but if we are going to talk about tigbakay, make sure that it is done in accord with law. It has a permit and it is in accord with PD 1602 and the other one, the cockfighting law, no? Because there's a law about cockfighting. So if it's done illegally, then the police will enforce the law, arrest perpetrator. Pasabot ni Pilari nga wala mohatag og exemption ng kapulisan sa Central Visayas labot sa tigbakay kung wala ni permit gikan sa lokal nga pangagamhanan ilagid kini nga dakupon og aga badakpan magatubang kini kaso sa kadapasan sa Republic Act 1602 apan kung dunay mapakita nga permit ang nagdumala sa tigbakayan gikan sa munisipyo dili manginlabot ang kapulisan og ila kining tugutan. Yes, there's no exemption. No? We just base our action sa balaod. No? Of course, naaman po na yung mga permits nga ihatag ang local government units. No? But basta it is just in accord with the law. Dugan ni Pilari nga marusan usab silang anti-illegal drug operations sa tol sa Semana Santa. Lagid ba ang pagukod sa mga pinangita sa balaod nga doon ay mga pending warrant of arrest. Awhag sa kapulisan nga ning paghandom sa sakripisyo ug kamatayon sa labaw nga makagagahom. Labing maayo nga maghinulsol sa mga kalapasan nga nahimo ug motutok sa relihiyosong kalihukan. Arnold Bustamante, CCTN News. Sa atong katapusang balita, Local Water Utilities Administration kun LUA miangkon nga dili sila maka-take over sa board sa Metropolitan Cebu Water District. Kini subay sa bangi karon tali sa mga ahensya ug ni Cebu City Mayor Michael Rama. Apan giklaro nga makasuspenso sila sa mga nagdumala niini. Ang kasayuran ihatod ni Shariza Mayoy. Giklaro sa Local Water Utilities Administration na igo lang sila mo take over sa board sa Metropolitan Cebu Water District. Apan kasamtangan nga suspendo lang una si Attorney Joey Daluz, Miguelito Pato ug May Seno sulod sa unom ka buwan hinungdan nga dunay tulo ka gikan mismo sa LOA ang ilang gitudlo isip interim board members. And hopefully we can all walk out smiling. Nobody is being replaced. Very clear, they are being set aside for an interim board to take its place for 6 months for reasons na tinatanong
there is breach, not necessarily financial, but for obligations, promises, and covenants. Matod ni LOA Chairman Ronnie Ong, ang LOA musubay sa padayon nga investigasyon sa giingon nga anomalya o korupsyon sa mga proyekto o guban pa nga mga procurement sa MCWD sukad pa ni atong 2019. Dugang niya nga dunay procurement sa MCWD nga gi-question sa Commission on Audit kon COA. Hinungdan nga nagpadala gyud sila og tawo nga gikan mismo sa LOA aron nga tun-an og susihon ang transaksyon sa MCWD. Let's just say a negative for them. And then there's also the rate increase na hinihingi po nila sa luwa, which is 70%. Lahat po ng mga Cebuanos magbabayad noon. And once we were starting to check all the records, nagulat kami, yung NRW, every year kumataas. From 2019 up to today. Imagine from 23% naging 36%, which is you're averaging around approximately 28 or 21 million gallons a day ang nawawala or 117 million pesos annually ang nawawala sa MCWD. Tuloy-tuloy po ang procurement nila. Sa amin din, tinecheck lang namin, inaayos niyo ba yung NRW nyo, which for everyone, that's leakage. Yung system loss po nila ang taas. Gawa sa maong aligasyon, nabalaka na sab ang LOA nga niabot na ngadto sa 70% ang non-revenue water kun mga naa sa 40 million liters ang nausik nga tubig. Diin ang average ra unta kung do naman gani non-revenue water ana alang kini sa 20% apan sukad pa ni atong 2019 padayon ang pagsaka niini nga miabot na sa 70%. Pasabot pa ni LOA Administrator Attorney Jose Moises Salonga ang papel sa gitudlo nga mga interim board gawa sa pag-imbestigar o pagtuon sa anomalya sa aligasyon ngadto nilang Attorney Daluz. Magsilbi sab sila nga mag-supervise ug magdumala sa susama nga function sa MCWD o sa mga ongoing projects niini. Diba? Kaya it is funny and I hope kung ano man yung desisyon ng OGCC, whether pleasant or unpleasant, we both agree. And lastly, there are other avenues to file your grievances kung ang tingin nyo hindi naman tama yung ginagawa namin. Ako, I am enforcing a long-standing board resolution which landed on my desk, clearly signed by the majority. Valid. Pag nagawa na yon, they could have all their due process that they want. But first, it starts by them stepping aside and let the process run. Samtang nauyunan sa mga opisyales sa LOA o nilang Attorney Daluz nga i-adapt ang status quo o huwaton ang desisyon sa Office of the Government Corporate Council kon OGCC. Shook hands and we agreed that we will wait for the OGCC opinion. You agreed on what? We agreed that we will both wait for the OGCC opinion. So status quo. Iklaro sab sa LOA ang pasangil nga adunay first entry apan na matud niya walay first entry ang nahitabo sa pag-take over sa interim board ni atong Biyernes human nga adunay mga police escorts apan igo lang kini paghatag og proteksyon ug kahapsay human nga mainiton ang mga kadagkuan sa MCWD. Sherry Zamay-Uy, CCTN News. Mao katong mga balita nga nahipo sa tong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Inyo katong nakita kagahapon sa mga balita sa Serie 47. Sa atong pagbalik, mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
Ako si Lydia Kerante Rivera, daghan ko gibati sa kong lawas. Sukad ako nag-inom aning koy, daggaan akong lawas, Daghan kay salamat sa koy. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Lalong ipanganak pa ko ang kalibutan na! Nakamo kong ginikanan ng mga kakabuka! Saan naman yung sudana, uy? Sudana? Kung tapos ka na rin kinagbuhat yung mga isa. Hindi mo ko makakita, ma! Nagtunan na po makakita. Gawaton ko ang kanan. Gawaton ko. Una ikaw, nagkapasaylo ka. Pangutan na. Huwag ginuangan ba na ko siya? Ikaw gipapatayin ug ako'y gipaundang. Dili na ako sa'yo. Kung di pa undang ka nila ni mama o ni papa, nagbarkada man ka. Nagkadik-adik. Huwag na dito! Kuno! Pulis eh! Kuno! Mali ka kami! Sabay sa anong sana, sir! Maluoy mo na lang kaming mga anak. Nayapon, nayapon pa sa'yo. Ay, kapasay. Kung may pagsalit ka, ayaw kahadlok. Kung dili ka gusto magtrabaho sa abroad, ako na lang kahap. Pagsalit ka, Kusulti na lang yun ko ni mo, ma. Ha? pag-ibisog, ayaw pagpalasan. Gabay lamang Ako ninyo, ate. Huwag nila ang pasaylo. Tuas sa langit ang pasaylo. Anong hugaw naman kay Kaday? Labas pa. Gusto ko na makita, mama. Gusto ko ka dali. Disi! Alam, Disi! Gipangayo na nako sa Ginoo nga iyan akong kuhaon. Kano gidako ni pa din eh. Basta na, di ka ba mubasa? Salamat, day. Ito kalisod sa pupamunta. Apan karon nahanaw na. Ang mga panghitabo sa kinabuhi, dili ato ang pagbuot. Apan, Pangitaon na to siya, ma, para napad ko. Mama, tapos napad ko papa. Ano kayo mapigtandi sa upan? gugma ug pagsalik, dili ang kayugot. Limus na rin karon mo. Tugan mo ang magpabilin ang imong gugma. Pinanggatas ng Ginoo, mao nang gihatagan kaniya ni karong bag-o nimong Pinoy-anan.
Anin ako po yung stera. Dili na ako gusto mabalik dito sa karsada. Yes, Alex. Kauban minimo sa imong paglakaw padulong sa imong kalampusan. Ug buhi nga pagtuo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Ug karon sa atong mga paghisgot-hisgot atong unahon kining kumpirmasyon nga giluwatan sa Department of Justice kabahin sa mga reports nga nanggawas nga nasikop na ang kanhi kongresista sa Negros Oriental nga si Congressman Arnulfo Teves Jr. Si Teves gitumbok nga nasikop sa Scientific and Criminal Investigation Police in Dili, East Timor around 4 o'clock in the afternoon samtang nagduwa kuno og golf. Kalames dito stop golf driving range and bar. Si Teves kanamduman mo'y gitumbok nga mastermind sa pagpatay ni Gobernador Roel de Gamo ug siyam pa ka mga tao dito sa Pamplona, Negros Oriental niadtong Marso 4, 2023 kapin sa usa ka tuig na ang nakalabay nga miresulta usab sa daghan kaayong mga individual nga nangaangol. Sa wa pa ang maong insidente, si Teves mibiya sa nasud tungod sa rason nga medical reasons matud pa apan nagdumili kini pagbalik ug also sought asylum in East Timor. Sa iyang pamahayag si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla niingon nga ang pagkasikop karon ni Teves is a testament to the power of international cooperation. Nagpadako no nig tin-aw kaayo klaro kay nga mensahe nga matud pa way terorista nga makalikay sa hustisya ug matud pa mga nasod nagkahiusa sa pagbantay sa safety ug security sa matag mulupyo niini. Si Teves mauna kini ang before the arrest has been subject of a red notice from the International Police con Interpol nga naa karon sa kustodiya sa Timorese Police while his extradition to the Philippines gitrabaho karon sa National Central Bureau NCB Dili in coordination with the team from NCB Manila and the Philippine Embassy. Si Remulla miduga nga ang pagkasikop ni Teves nagpamatuod lang nga pinaagi sa paningkamot ug panaghiusa, determination, terrorism can be thwarted and peace preserved. Si Teves nagtubang usab ug mga kaso related to the death of 3 individuals from March to June 2019 or 2019 in Negros Oriental, violations of the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, and the violations of the law on explosives following the discovery of high-caliber weapons and ammunition in his family's compound. Kinumduman sa milabang tuig, July 26, 2023, ang Anti-Terrorism Council designated Arnulfo Teves Jr. and his affiliated armed group as a terrorist organization, identifying both the group and its members as terrorist entities. Ang Philippine government kinumduman mi-cancel usab sa passport ni Congressman Teves. So I don't know what happened kay nganong nadakpan ni siya kaniadto. I thought na nasad na siya informant from within or doon na siya mga sources sab dinhi kay hayahay raman ang iyang murag pag suri-suroy ba. So si kaning ihang nahitabo dito sa Timor-Leste si Congressman Arnulfo Teves nasikop gyud unya didto samtang kunong nag-golf ni. So kung nag-golf siya, kumpiyansa ra gyud kay siya, wa gyud ni siya nagdahom nga katong adlaw masikop gyud siya. Ngatod pa ang gipagawas nga mga detalye sa Department of Justice man good nga niadtong Thursday afternoon. So kagahapon pa gyud ni kabasa ko ani I think last night nga nigawas ni nga report. So karon na gi-confirm na gyud sa Department of Justice. Matud nila nga
ang kining gipalagpot nga magbabalaod og ilahang gitawag og terorista nagduwa ra kuno ni golf didto sa capital sa in Delhi when he was captured. Unya matud pa, he was already placed in the custody of the East Timorese police pending extradition to the Philippines. So karon padana dinhi tanga natog unsa niya mahitabo niya ana kay kagahapon sa hapon samtang nagduwa og golf sa Top Golf Driving Range and Bar, mao man say na timingan nga nasikop sad siya. Si Remulla duna say mensahe alang kang kongresista Teves. Naingon siya, face your long delayed trial without setting any conditions. Face the courts squarely. So ato ning atanga noon sa mahitabuan ni ug kanus asad ni siya dalon dinhi sa nasud after his arrest in Timor-Leste. So sa iyang pamahayag usab si Secretary Remulla nagpasalamat sa Philippine and international law enforcement partners for the arrest and their relentless efforts in fighting lawlessness to achieve peace. Ang Interpol's Delhi Bureau was working on the extradition of Teves with their counterpart in Manila and the Philippine Embassy in Timor-Leste capital, matud ni Secretary Remulla. So naabtan gyud sa panahon, no? So ato nang tan-awon kung unsay next chapter in this sa sugilanon aning Congressman Teves ug unsa sad unya puhon ang iyang ikasulti niini ug ang ikasulti sad sa iyang pamilya kabahin niini. Aritas dugang mga paghisgot-hisgot akong mata na kuan na bitik niining akong nabasahan nga balita, no? Kagahapon pa ko na nakabantay ang ubang areas dunay mga pagkuyanap kuno sa kining tawag ning chickenpox gani Ferds hangga, no? Hangga. Karon ang Department of Health na niduso karon sa kampanya nga magpabakuna kita ang publiko kabahin sa measles. Measles is tip dust, right? Unya pertussis kaning grabe kaayo nga pag-ubo-ubo. Atong termino siguro ani hutoy, no? I don't know if sakto ba na kay signa pag yung mas appropriate nga term. Apan kagahapon ang Department of Health ni awhag sa mga ginikanan nga ang ato mga bata ato gid kunong pabakunahan tungod kay nakabantay sila nga nisaka ang gidaghanon sa mga nangamatay tungod sa mga sakit nga mahimo gid unta rang malikayan. They call this vaccine preventable diseases, particularly pertussis and measles. Sa usa ka pamahayag si Health Secretary Teodoro Herbosa ni pahinumdom sa publiko nga magpabakuna sa ilahang mga anak unya kining mga bakuna ha available ra gyud kaayo ni sa mga local health centers. Lakip niini mao ang pentavalent diphtheria, pertussis and tetanus, hepatitis B, Haemophilus influenza type B, and measles, mumps, and rubella. An outbreak of pertussis has been declared in Quezon City by Mayor Joy Belmonte with 23 cases reported as of March 20 with 4 deaths. There were only 27 pertussis cases in the city last year. Unya tulusad ang namatay. Kani I don't know no unsay kanang relation sad ani sa bag-o lang sad nga nahitabo nga COVID pandemic for the past few years. Kay kung maayong kag pertussis o kaning sa definition magud sa pertussis kanang whooping cough ba, so kanang hutoy gyud gani siya nya kanang inaana ba gyud siya ka grabe kay naabot naman like karon sa Quezon City maong gi-declare ni Mayor Joy Belmonte kay sa 23 ka kaso as of March 20 upat na ang namatay. Dunay 27 ka mga kaso aning pertussis o kaning grabe nga pag-ubo, no? Hutoy sa milabay nga tuig, tulo sab ang namatay. Kung itandi karon, no cases were reported for the first 3 months of 2023. Matod sa DOH, disruptions in routine immunization at primary care during the COVID-19 pandemic were the main reason behind the 453 reported cases of pertussis in just the first 10 weeks of 2024. Ang maong gidaghanon was 1,870% higher than the 23 cases during the same period last year. Pre-pandemic, ang number of pertussis cases during the said period was 52
in 2019 and 27 in 2020. 7 cases were reported in 2021 and 2 in 2022. Pertussis or whooping cough is a highly contagious bacterial respiratory infection that causes influenza-like symptoms of mild fever, colds, and cough 7 to 10 days after exposure. In typical cases, it develops into a dry cough which ends with a whooping sound as air is inhaled. So, kung akong tan-aw murag diha toy panahon dinis ato ang sa gunson, especially after sinulog no sa kainit sa panahon, gipanghutoy ang mga tao. Kining maong pertussis is treatable by antibiotics but the disease giingon nga best prevented through vaccination. The DOH also reported that as of February 24, 569 measles and rubella cases had been recorded nationwide. All regions, except for Bicol and Central Visayas, nastaring man ta. Except for Bicol and Central Visayas reported increasing cases in the recent month. A total of 163 cases were reported between February 11 and 24, a 3% hike compared to 2 weeks prior, which is 159 cases. Gitumbok sa Department of Health nga mga bata under 5 years old ug mga wa na bakunahi mo ay sagad naglangkob ni ining mga natakta no sa mga kaso sa tipda. So kanato mga hutoy-hutoy din hanya magtuta okay ra ni kanang inani gyud ni moingon ba gyuday na ang atong mga kuan mga sakos pamilya moingon ay sus tungod das ka init sa panahon ayaw kumpiyansa kay di may takatagaan basig mauna na kanang nanay kanang katong giingon ba kani pertussis ba nga dunay uban na nga nakalas na. So kung tan-aw nimo especially ginikanan ka imong anak wa baro na nimo napabakunahi nya tan-aw mo murag lahi nam gyud ning hutoy kay kitang mama magkahibaw biya gyud tang murag kung mao man gigay ni murag di na gyud ni mao di ba inig hutoy pa lang daan kay bisag kita mismo muhutoy ta makabantay ta nga murag lain naman yun nakasubay kog hutoy nga murag kana ganing di nagikakaundang sa imong hutoy kay kanang murag naagi katol kay sa imong tutunlan ba niya murag I don't know how to describe it no anis for day dire kuan ra man ni siya mahutoy ra man ni siya kanang suguan ni siya nilang dunya daisil kanang atog bangko niya way payong ba kana mabasa ang likod kabaw na kaaning for day sensitive sa kay mga skin mga health kay wabi taw ni pa initis ila so skin sensitive kay skin disease so kanang tanaw day bantayanan kaayo na kay ako na dunggan more na there are also some nga kanang high sad cases kon of pneumonia or ang uban magtuo lang pneumonia usay kaning pagkapraning sa ginikanan makatabang-tabang biya ni kay ano ni murag murag nilapas na gyud tulo ka adlaw ang ubos akong anak ko ato na ipa-check up. So karon ningon ng DOH nga kani ko ng ubang mga sakit while matambalan ning antibiotics mas mapugngan kung magpabakuna. So kung wa pa na nabakunahin yung anak pabakuna mo kay kanang mas dugang-dugang ba dugang-dugang nga kanang prevention. Sige unya to na nang biyaan ng bakuna ato sa nang iapas kining kuan kaning MCWD na unsa man ning MCWD wa pa gyud na human. Hindi ba tayo matapos-tapos nito? Wag gyud tapos-tapos. May pangkuan. May pangkurisma. Makaingon pa ining city palabras consumatum est natapos na pero kaning inyuhan no MCWD kaning Cebu City Government wa man gyud ni katapusan in taon na inyuhang panagtigi dinhi Pero karon ni apel na ang Local Water Utilities Administration. Katawa mo ko ni ana tong Tagaluwa medyo OA kuno sa part nga dili mo unsa to. Kay sila mi-insistir baya sa ilahang gahom nga mopatuman og partial intervention sa MCWD for a period of 6 months. Unya niingon na kini kuno ang tumong niini pag-investigate, pagsusi sa mga nagkalain-laing issue nagpalibot sa water district. Sa press conference nga lang gipahigayon kagahapon inyo nakita ang pipila nila ka mga pamahayag kaganina sa atong balita sa balita ni Shariza Mayo ilahang gitumbok ni LUA Chairman Ronnie Ong ug ang LUA Board of Trustees miluwat kining resolution number 35 nga series of 2023 nga ipadaplin ang MCWD 5-member Board of Directors led by Chairman
Jose de Luz III, pero kani di ni si Ong ha, kani mo o si Ong. Katong usa mo to si Salonga. Nga set aside usa kuno ang 5-member board of directors sa MCWD pinanguluhan ni Chairman Jose de Luz III so that the LUA can check on a number of issues in MCWD. The investigation is for these reasons. MCWD has a high non-revenue water, allegedly failed to comply with procurement laws. O kani kuyawan ta ani diri nang laay kining wa ta nakatuman sa procurement laws, no? Dunay mga balaod nga nagpalibot anang pagpamalit. Unya, wa mo kuno ta nakatuman. Sought a questionable 70% water rate hike kani ilahan ning giapil. Si Ong giubanan sa press conference ni LUA Administrator Jose Moises Salonga, kini si Salonga ni, and the 3 LUA officers that Salonga had last Friday designated as members of MCWD's interim board of directors to take over MCWD's board. Niingon si Salonga mo to ana ko nga kanang iyang termino siya ang OA naman na ayaw magpa-investigate after his letter informing the Luz and MCWD General Manager Edgar Donoso sa March 15 takeover sa MCWD board was matud pa basically ignored by the duo nga may question na hinuon sa authority sa LUA to undertake the takeover. Giklaro ni Ong nga wa sila ni take over sa water district but are only setting aside. Wa ko na mo pulihi. Gipadaplin lang una. Sakto ba kung Bisaya? They're not taking over but only setting aside the current board in order for them to investigate and check all the documents of MCWD. Ang kasamtangan nga board refers to the Luz, Miguelito Pato, Jodelyn May Seno, appointees of the late Mayor Edgar Labella, and Danilo Ortiz and Earl Bonachita, appointees of Cebu City Mayor Michael Rama. So kung kani basihan, tabla mo tanan. Ang katong mga gipang-appoint sa anhing Mayor Edgar Labella ug ang gi-appoint sa kasamtangang mayor nga si Michael Rama, pulos gipadaplin. Ingon man ang luwang, padaplin sa mo diha kami sa 6 months ra ni. Matod ni Salonga, it is just a 6-month partial intervention with setting aside, meaning suspension. O, yun ang taning gilargo na sa suspension. Setting aside. Aw, niingon nun, setting aside, may adi may musugot, ay mag-ipadaplin. O, karon giklaro niya sa Salonga. Kini ko nung 6-month partial intervention with setting aside, meaning suspension. Niingon si Salonga, wa may gipulihan, nobody is being replaced. They are being set aside for an interim board to take its place for 6 months. Matod ni Salonga, mura man kunog ang MCWD board is questioning the powers of LUA to investigate when these powers are found in Presidential Decree 198. Wala nang gawas ng mga Presidential Decree. Ingon si Salonga, it seems they want us to ask permission first before taking regulatory action. It seems unusual. Para sad nako ba, kung ni-step in magay na ang luwa dat tinuyuan sa ninyo kasi mo glalis-lalis diha kapoy sa dang luwa suwat baya. Di ba si Mayor Michael Rama ni suwat man sad. Nya karon nga ni act na ino ng luwa ani ni si Mayor Michael Rama dili na mao dapat magpabilin tong iyang mga sakop kuno. So karon murag niingon ng luwa nga usam ni nga kanang mao bagud ni nga papananghiron pa man hinuon ta before ta mo buhat og regulatory action ani medyo unusual kuno. Matod ni Salonga, sila sa LUA maka-intervene without court process and that questioning the legality of their intervention is frustrating the will of the law which impedes their ability to do their job. Matod ni Salonga, ang LUA are hoping that they will come to an agreement to end the matter peacefully and lawfully. Sa pagdawat ni Daluz ni Antong Biyernes sa milabay semana, niingon sa order sa notice of takeover sa LUA, niingon siya nga moabide siya sa order sa LUA. Pero later on, ningon siya mupadayon siya siyang functions sa MCWD board samtang wa pay resolusyon ang legality. So karon nag-insist si Daluz sa status quo o niya niingon si Daluz nga ang LUA ug MCWD nagkasabot during their closed door meeting nga huwato nilang opinion sa OGCC. Apan
Si Salonga may question sa legality sa lakang sa MCWD General Manager nga si Donoso to declare a status quo. Matod ni Salonga, the pronouncement that the GM can produce a status quo order, I cannot find any legal basis. That is for the court to decide. They do not have the standing to proclaim a status quo order. Sa may mahitabo for after 6 months, matod ni Salonga, paabuto nila ang findings. Iyang gi-assure nga wa pay sad-an, nobody is guilty yet. Matod ni Ong, ang problema kay ang MCWD current board dili kuno bukas sa bisan unsa nga investigasyon when in a government agency everything should be transparent. Matod ni Ong, they're just doing their job and they want to check some procurements, the COA findings on MCWD as well as the non-revenue water. So, ato nang tan-aon. Kay unsay padulngan niya ani no, medyo ako sad na curious sad ko now that Lua is visible and stepping in on the scene regarding this kaning kontrobersiya, kaning magpadayon nga panagbangi sa Cebu City government o not necessarily Cebu City government, more on Cebu City Mayor Michael Rama o sa MCWD led by iyang former campaign manager karon murdi na gyud ni sila amigo nga si Attorney Joey Daluz. Nya wala man tay oras sa padangatang giandam ni Tatay Dodong nga pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Ang pananagtuman sa mga sugo, may hingpit na paghihugma sa Diyos. 1, 2, 5. Mga ikson, tingali ka mo nakasway na nga dunay usa ka panultiyon nga napatik yun sa imong kasing-kasing ug sabtang anak kini sa imong kasing-kasing sa matag karon ug unya kung imo kining una-unahon maghatag kini kanimong kalipay ug paglaom. Tungod kay ikaw mito ug bisalig nga matuman ang saad nga gidala nining imong panultiyon, busa bililhon kini alang kanimo. Ingon ini ang mga saad nga naa sa Biblia, mga saad nga nagdala og paglaom nga gihatag sa Ginoo gikan sa kasing-kasing ngari kanato. Ang Biblia mo'y gasa sa grasya nga nagdetalye sa balawon, sa kabumuton ug sa gugma sa Ginoo. Ug iya kining gihatag kanato aron maghatag og panalangin sa atong kinabuhi. Apan mahinungdanon nga kita makamao mudawat sa maong grasya ug sa atong pagdawat ini mahimo kining kabahin sa atong kinabuhi. Ug mahimo kanatong bag-o nga mga binuhat. Busa kinahanglan nga mapasalamaton kita mudawat nini. Mga igsoon, mo kini ang mga pulong na naghatag kanatong kinabuhi. Pagampo kita, Ginoo, way huno nga among pagpasalamat kanimo tungod sa buhing pulong nga imong gasak kanamo. Tudoy kami sa paghatag og bili nini. Ug nga amo kining tuy-an aron mausab ang among mga kinabuhi. Amen. Salamat samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mga nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Sir Andrew, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug dire sa studio, si Ferdy. Sangan sa kong partner nga si Manny de los Santos sa Rabakalak ng inyong alagad sa kahanginan Malu, Inocando, Tabar. Salamat sa iyong papakig-uban sa Hello Cebu. Maayong Buntag Pinoy. God bless us all. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod. Kadagan sa ang hitabo. Hello Cebu,